Unom ka 125. Napulo ka 138. Duha ka grapes, isa ka limon. Duha ka grapes. Lagi na ko. Punog ka 125 ba? Unom ka 125. Punog ka kuan. Punog ka 25. Gi-review ni mang kargada insakto. Sakto. Pila din ay kuan sa ko karon may pang anak ko. Karon lang. Dong, binili sa ano ba? Kapay 125 butang na dong, dito ras tumoy dong. Kapay 125 kailangan duha. Na. Binili ni isa dong kung ano na. Duha mo na ka Chris Candel. Oh, duha ka anil, duha. Nagdaan. Ayun ang daan. Wapo kayo ng taxi niya. Yan nga manito. Nani mo yawi day? Bili ni Dodong? Oh, naran. Oh. Mahagi ko atak ko yung daan yung ano? Huwag mo tayo yung agusor. Amo og. Panawalas ka na to, nabay kwan. Mahal ko gi-review nimo ang murkot ana is 30. Then 25 ka 138. Oh. Napulo ka 125. Oh. Upat ka grapes. Napulo ka sugar kiat. Tulo ka apple nga 72. Duha ka pear og duha ka lemon. Sakto. Wa? Unsa may wa? Nakagawas na pa ang mangga. Wa pa ang mangga nakagawas. Kay siya rin magpili ani karon ani. Mabasa mo, lo. Sige na daw. Oh, anay pansit diha sa daan. Kaya tulong. Paul. Pero bagi kumudayong sir, kibaw yung kasket yung lawas ha. Ang apple nga class A astang gwapaha. Abi ka gwapa sa class A.
Kinsi ra. Igo na yung igo. 15 ka sako nga mangga. Wala ni. Inyo balikon. Ko dai magagdi. Pangutan ako no si Rosal pila ko kargahon ni sauna. Lagi. Kay go ang 15 ana sor. Ni green. Pila na tudahan kay dito sa gol sa kwan. Oh, ang kanang sa may kinang side. Pangutan na. Ikan kan din kinsi liwit ko. Kinsi ra ako nagkat. Kalimot ko naka. Karga kay diri. Tawaan lang ang TV, sir. Ako banda sa tikit. Oh. Ato ako stick. Ada business na to din. Mandia. Ngali ba? Ada business na to. Tuwa sa bunggo ang mga life best. Mm. Kita na ni motor 72 ning kuan apple. Big apple. Oh, big apple 72 tulo. Salo. Oh. Here then duha. Sige. Ang mangga na lang kay hatod ra batog mahaplag ang mangga. Mo gyud. Guwapa man kayo ang kuno. Guwapa man kayo ang 65 pieces. Kompleto naman to ka-tinday no. Ako charge so. Abe. Dala ko tugpuan. Mangga. Di daw sa siya magmangga. Naman. Amot. Isa may magpangga dire. Koan. Mori ra to sila. Hoy. Boss, kana ni boss. Ha? Dinig ko puan. Lata na. Madam, consistent daw. Dili ham. Oh, kini lang helmet isulot. Dili ham. Isla ato pa nang dito, dito kita helmet daw nang dito, puro man dami. Hindi man na pwede. Isudala ka lang nga gol. Hindi na kaslagan pa to. Hindi magkakaroon kung angka. Kung ka na may helmet. Si Jagol mo pwede mag-helmet kay mamay mo gawas. Mao gali. Hindi ka man ginwaton. Ako ka na ka. Wala ka ng pure steak. Kini lang dol. Ayun one. Paano rin eh? Ay na. Si Jagol ka. Kana ka guhod. Oh, na man kayo.
Ano tagaan mo gusto ko lang helmet dito? May daan nga yan. Kaduha na ka. Parang kaso na. Oh. Isip mo gol. Fish-shell, fish-shell. Pismas undo. Nagsigir mo kung hatag niyo og pismas. Kaya ako. Kunya ano ni magikuan? Gusto ka pa kuan ka sa kuan? Isil. Kumpiyansa mo sa virus. Vamos sa isil do. Tara. Tara, pati. Si gusto mo mga matay mo, lisod na ba magkasakit? Asa hawit lang. Ay, naka-live pa man dahil niya. Diyos ko. Saan man eh? Kani normal lang eh. Di na ko ni takilid niyo to. Nabuwang ako. Sige, gana man nimo. Ganina, nagtakilid to ka ganina. Oh my goodness. May ta picture ta ba? Ma. Be, monitor daw be. Og wa ba ni nagtakilid? Sig nagtakilid pa ko ani ron. Oh. Ano ka ra mag-live ka? Oh, kani dili na ni takilid. Ang kaganina takilid to. Ano mag-live? Oh, nagtakilid no. Ang tao mo tanong na takilid. Ano naman ako? Ang tao lang mo ana. Ang tao may matakilid. Pasensya na mo ha. Kay dili pa kay anad. Ang akong live, Ginoo ko, nagtakilid ay ito. Mabaw ka magtanaw og takilid. Gusto lag masin. Tunog-masin. Oh, gusto masin ta. Malasin pare. Ano naman sa malas man? Nga layo pa sa din yung gikon gapon oy. Ako pare may pili ato manong kaguloy. Bueng ka, madili man dako sila. Ikaw may napili ato na dako ni balaw yang gipakon dako no nga. Kuan di ka ato kadako. Nako, kuy balaw ka kanang Ingon na siya kana. Nakton. Oh, Ingon sa kanang ayo ni takas sila dako. Ingon sa kanaw. Sipit yung pili. Kanaw, dili say bro. Sige, tali say. Tondo permiron tayang ingon wa ka. Hadlok ko ko takas. Oh, mukha nang kita lang sa saklay. Ipakato din lang sa saklay. Sa kadali pat pidako din kayo. Dili din may kapay. Wa, dako kay kayo sa. Di mo pwede kapon. May ka. Hapit ng katungan ako. Hindi mo. Taas. Pero ta. Yan na ba nang manok biya? Wala pa kayo naglawas lagi. Na. Para balibo. Ano kay bro ko? Konti seguran.
Ay, tanga itong permero niya gipili tingali kung patayan. Katong imong gikuan to permero. Ibihan luwasan. Ibihan luwasan. Aw, daw punta ka punta katong imong gipili. Ibihan ko rin ito duha sila kay pareha wala sila naglaban. Kanto. Igo na imo dayon. Igo dayon. Di sa nagbuhi. Ikaw. Dili si Ern itong paratari. Big tayo dayon mag-anak kay paglupa nila na. Taas tingali. Sakahan man siya. Manik. Big tayo siya iko ni silok. Bawas niya.